nga ako'y pangutana kay naman jud ko'y igsuon nga nangutana diri nako nga nagaingon nga naay sige og simba kunya nagbuhat sige og pakasala mas maayo kuno lamang nga dili siya mo simba at least nagtinarong siya unsaon man nato ni nga mahatagan po siya og katin-awan nga di man po siya mo simba aron pa ma-encourage po nato siya nga mo simba siya at least ba makuanan tong iyang pagka matarong po ba nga ma-encourage po siya kay ngayon siya naig sige simba unya sige malagig pabuyag buluyagon may pa pwede na lang ko simba kay nagtinaruman ko unsaon man ni siya Brad Kanang makatoliko nga sige simba sige pod pagpakasa o kanang katoliko gaway simba-simba nga buotan maurag hapon na silang pintadaha. So may kalahian na nga maura man na sila para makasabot mo ani. Nainangutanan nako mingon sa nga Brad Paul, naglikay nako sa mga bisyo. Manghihatagon ko sa akong isig katao, akong higugma ko mga silingan. Pero Brad Paul, di man ko ganahan mo simba. Maluwas ko Brad Paul. Sumuna yung pagutana. Buotan siya in short, dili man daw siya mo simba. Maluwas ba daw siya? Dili ko motobag sa akong kaugalingong opinion kay pwede kong masayop. Ako ning ibase sa dili masayop nga pulong sa Ginoo. Unsa nag-ingon sa Ginoo? Unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 18. It is difficult for good people to be saved. Unsa daw? Lisod maluwas bisan pa kung magtinarong ang tao. Matarong ko, di ko mo simba. Unsa may giingon sa Ginoo? Juan 6:3. Ang dili mo kaon sa akong unod, walay kinabuhi nga dayon. O kung mamatay siya, dili siya mabanhaw sa kinabuhi. Buotan ko, di ko mo simba. Ingon si Kristo, ang dili mo kaon sa hunod way kinabuhi. So tablara. Pero kadtong Katoliko pod nga sige pagpakasa, sige pod og simba, sige pod kalawat sa lawas si Kristo. O sa mahitabo pod ang Katoliko ha. Tubag. Unang Korinto kapitulo 11. Unsa ba giyon sa balang kasulatan? Unang Korinto 11, 27-30, ang mukaon sa pan sa Ginoo ug mainom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Kinahanglan nga matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unyang mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa. Kay kung di nailhon ang lawas sa Ginoo, inagkaon niya sa pan o iniginom niya yan sa kupa, siya ang nagpahamtang og silot siyang kaugalingon. Mo'y hinungdan nga daghan kaninyo nagmasakiton o nagmaluyahon o daghan ang nangamatay. Ang pagkaon sa lawas si Kristo makahatag og grasya kinabuhi nga way katapusan. So taliwala sa iyang pagkamakasasala, may simba man siya. So kung musimba ka, nga nagpadayon kag pagpakasa, ayaw kalawat sa lawas si Kristo. Simba lang. Kay duha man ka klase ang kalawat, gitawag na spiritual communion and sacramental. Ang sacramental kanang mukaon kasi ang santos nga lawas in the state of grace. Pero kung ang imong tuyo simba lang, nagpakasala ka, spiritual communion lang imo. Pero may gihapon kag simba. Kaya ang pagsimba daw sama kini nga ang simbahan hospital. Sa atong pagpahospital, moabot yun ang panahon nga matuman nato ang resita sa doktor. Ang kulang na lang sa misimba ang pagtuman sa resita nga makaayo sa iyang kalag. At least, duol-duol na siya sa kaayuhan sa iyang kalag.
kaysa taong buutan nga wa mo simba nga miingon si Kristo ang dili mo kaon sa akong lawas way kinabuhi. Wa man kinabuhi. Di man masabi si Kristo diha. Pero ikaw nga misimba ka, sika paminaw sa pulong sa Ginoo, naa kay dakong puruhan nga mausab kaysa tao nga di na mo simba kay natakbaw na nga buutan na kuno siya. Gitawag nag self-righteous. Nagpaka as if kakabuutan ka kay wa na kay mga bisyo, but in reality layo hinuon ka sa kaluwasan nganuman di man ka makakalawat sa lawas sa Ginoo. Kaysa tao sig simba nga naabi puruhan nga sa kaduhan niya simba bisan padautan siya kay continue sa iyang pagsimba sama na sa batong bantilis nga sa iyang kagahi kung sige na siya matuuan sa usa ka tulo sa tubig kana iyong simento na simento man na butangin na gripo diha tapos ang gripo kada taod-taod mo anak mo na ito pila ka bulan mabangag yun ng simento mo pod sa katig-as atong kasing-kasing nga nagpadayon ta sa pagpakasala o mosimba ta kanunay sa inanay ang atong kasing-kasing pahumukon sa grasya sa Ginoo. Kaysa binut-anta di ta mosimba